chapter 22 atong basahon pag-usab igsuon. Diri na lang talargo sa Genesis kapitulo 22 versikulo 10. Genesis chapter 22 verse 10. Sa Bisaya igsuon akong basahon. O gituy-od ni Abraham ang iyang kamot, o gikuha niya ang iyang punyal sa pagpatay sa iyang anak. O ang manulunda ni Jehovah misinggit kaniya gikan sa mga langit nga nagaingon, Abraham, Abraham. O siya mitubag, ania ako. O nagaingon, dili mo pagbakyawon ang imong kamot batok sa bata. Dili ka magbuhat kaniya bisan unsa. O karon na ilako nga ikaw na hadlok sa Dios, kay wala ka magdumili sa imong bugtong nga anak kanako. Unya giyahat ni Abraham ang iyang mga mata ug mitan-aw ug ganiya karon ang usa ka karnero nga laki sa likod kansang mga sungay nagapos sa kasampinitan. Ug giadto si Abraham ug gikuha niya ang karnero nga laki ug kinigihalad niya sa halad niya sinulog sa lili sa iyang hanak. O gihinganlan ni Abraham kadtong dapita nga Jehovah Jireh, nga maoy ngalan hangtod karon sa bukid ni Jehovah igaandam kini. Salamat o Diyos sa mensahe nga among pagasaluhan karon. Lord, pakan ang imong mga karnero, pakan ang imong panon karon Ginoo. Dal-a o Diyos kaming tanan, hallelujah, sa lunhaw nga mga aron kami mabusog o matagbaw sa imong presensya. In the name of Jesus Christ we pray. Amen. Atong palakpakan ng Diyos igsoon. Hallelujah! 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 Namanuay mga dapat, gawin na siyang the power of offering. The power of offering. Hallelujah. Please be seated mga kapatid. Ang dahong sa halad. Part 2. Amen. Hallelujah. Atong naisgutan igsuon kung unsa ang kinabuhi ni Abraham. Si Abraham gisaaran sa Diyos o siya migunit sa saad sa Diyos. Pinasayod siya ng Diyos nga nagasaad kasaligan nga motuman sa iyang sulti. Si Abraham igsuon kanunay nagmasinundanon sa Diyos. Do kung kita ang mag-analyze makaingon tang imposible gayud igsuon. Hallelujah nga matuman ang saad sa Diyos. Hallelujah gisaaran siya at the age of 75. Hallelujah miabot ang saad sa Diyos sa edad nga 99 na siya igsuon. So yun ana kalisod ang pagpamalandong kung imong i-analyze sa human understanding mahitabo bagayod ang saad sa Diyos. Apan hallelujah matud pa sa anghel aduna ba'y malisod hallelujah ayang sa Diyos igsuon. Kayang buhaton sa Diyos ang tanang mga butang. Ang Biblia nag-ingon igsuon siya ang nagbuhat sa tibuok kalibutan pinaagi sa iyang mga pulong iyang gipadaw ang mga patay igsoon. Hallelujah og iyang gitakdo ang mga bukog na uga panahon ni Ezekiel. Walay malisod alang sa Diyos. Og matod pa sa anghel kining gibuhat sa Diyos gisulay lamang si Abraham. Talaga ingong pagsulay. Naagi pagsulay sa tanang butang, sa tanang aspitos kinabuhi. Amen? Tanan, sulayon ka. Sa pag-eskwela nimo na isulay. Kana day exam, o man na. Praise the Lord. Tanan ay pagsulay. Sa ako lang ngayon na itong Domingo, sa mag-asawa, ang ilang kaminyoon ay pagsulay. Amen? Bisag faithful kay tao sa ay sulayon yun ang atong pagka-faithful. Amen? Mo nang maningkamot kita, labi ng mga laki, inaanap tayo mga asawa. Hindi kita matutok sa mga hubak iso. Atong inisipon ng pinaka-sexy ang atong asawa. Hallelujah. I don't know kung nakadungog na mo sa istorya. Inganan.
Tiguang na kayo sila mga igsoon, nag-celebrate sila sa ika-50 sa ilang kaminyoon. Golden sana celebration, wedding celebration. Hinggang karon ang laki. Sa atong ika-50 katuig. 50 man. 50 katuig sila nagminyo na. Kung nagminyo sila tag-20, 70 na. Di ba? Sa atong ika-50 katuig sa kaminyo. Na ako'y iligaro mo. Tingnan na ng babae. Ano kinig-kinig? Ano ang may mga tiguan? Ano ba kinikilig-kilig igsuot? Di ka kirig na ni. Di na kinig-kilig, kirig na. Hindi mga mata nun, kiligon na ni. Amen? Sister Bernadette, tama kayo kilig-kilig? Kilig ang babae. Masamay mo regalo na kumahal. Ikuha niya mga kaigsuunan ang usa ka tray. Nga itlog, baka ng tray sa itlog. Oh, naay nakabutang at tulog ka itlog. Ingon ang asawa, huwag siya mang pumili nga niya. Ingon ang bana, mauliminin. Kung makipiyat ko, kung dili ko faithful mo, akong butang itlog ang tray. So wow, within 50 years, katulog ka, dili faithful. Gipili na apakoy hatag na 100,000. O sa mga muli 100,000? Sa mapuno naman ng itlog. Ang kay mapuno naman, akong hinahinayang baligya. Halina sa itlog. Abi katuluran na sa'yo, kanaghan na yung sa'yo na gang 100,000 ang halim sa itlog gayang ibaligya. Amen. At yun yung mga pagsulay, di sa naasa na aspito sa kinabuhi. Ang pinaka-nindot na pagsulay, kanang pagsulay na gikan sa Diyos. Kasi Pedro mingon, sa diyang sulayon na natong pagto, sama ki sa bulawan na, namusmusamot ka kinang igsoon na, mapasabot na mo sulayon ang Kristohanan, damor, hallelujah, na magkapasig ka, damor na magkaputli, damor na magkabalaan ka, sa diyang sulayon, hallelujah, pinaamig kalayo. Si Abraham gisulay sa Diyos. Now listen to me very closely. Abraham faced the test, the four P's. The first, the test of poverty. The second one, the test of prosperity. The third one, the test of patience. And the fourth one, the test of pleasures. Kining upat, bantayanan. Kung di ka mabackslide sa dihang sulayon kas kalisod, magbantay basin sa pagkadato ninyo. Amen. Mabackslide ka. Amen. Hello! Amen. Lisod kayo ni pabackslide na mga Kristohano ang panahon sa kalisod. Amen. Amen si Gio. Pero panahon sa kadagaya, tama itong gingon sa itong Sunday school teacher, nga ano ba po, nga mugara ang bugita, o alagad sa Ginoo, o duol sa Ginoo, sa dihang natay problema. Hallelujah. A test of poverty, as what I have said, sa mga istorya ni Son, mingon sila, si Abraham gitawag sa Diyos, sa diyang pagtawag sa Diyos kang Abraham, nagpuyo ni siya sa progressive na siyudad, nindot na lugar, mga kaisuunan, o sa ilang analisa, kwantahan na ningdaan si Abraham, nindot na niya niyang kinabuhi, o mayroon lifestyle, mga ison, grabe na kanindot. Kapag may ganang Diyos, biyakin na. Ato sa bukid nga kung giingon kanina. Kaya si imagine, biyaan mo tan ay ito, kung di pa maligya, magigha niya, kung sa kahapon na kaisunan, apan gibiyaan niya ang tanan. Amen, hallelujah, gamay. Kung naaman siguro sila italag, gamay ra igsoon. Na naman gisulay siya sa Diyos. Kung maayo bagid siyang musunod, panahon sa kalisod igsoon. Hallelujah. O ang Genesis na ginon, sa diyang mituman siya,
ang Biblia klaro nga nagingon, ipadato si Abraham pag-ayo. Basahan ang Genesis, si Abraham dato kaayo. Kanang kaayo pa mo. Nilingi ka na ginanod. Pariyaran mo na sa gwapa ka mo yun. Gwapa kaayo, pero tinagin na. Malimot na kita sa sawan ko, anak. Men? Joke lang kita, anak. Kailang na ikaayo ba? Kaya si Martin Nixon, kung musunod ay ka sa Diyos, na ay panahon ba nila rin nga hutan kas Ginoo? Nga nung hutan ng ikas Ginoo, kadaghanan siya ipuli sa imuha igsoon. Come on, hallelujah! Sa atong pag-alagad mo, PCA pa, lagi na panahon nga daw wala pa. Grabe ang kapitosa. Apan damo na doon ay kapitosa. Adunay panalangin. Adunay panalangin. Ngayon sa Diyos. Gunit lang. Ang sunod sa Diyos. Kaibang tinapos. Hallelujah. Kung nagkaroon, kung nag-isip ka, i-enjoy na. I-enjoy na. Sa mo bitaw mga training sa unas networking. Wakay kwartaron, i-enjoy na. Kay karoon na. Hello? Kaon ka. Ang sutaan ginamos. Karoon na rin. Ikaw to. Ginamos ako. Karoon na rin. I-enjoy na. Kaya kung i-prosper na kung gani kas Ginoo, di nakakatilaw ang bagabutang na igsoon. Amen. Hallelujah. Atong gina-expect igsoon nga ang Diyos mo panalangin. Hallelujah. Hallelujah. The best of prosperity. Panalanginan kita sa Ginoo pagay. O bitaw ha, kung gilantaw yun igsoon, dapat ako ng church building na agit ay parking area. Panalangin ang dito sa Ginoo. Ipanalangin pa Pastor Henry, ipanalangin ang mga drug lord. Kita ang mga Krista Lord. Hallelujah! Ang mga drug lord, mga tato, kita pa ang mga Krista Lord. Amen. Krista Lord naman yung nakatunan na to. Panalangin ang dito sa Ginoo. Amen. Pero bantayi ka ng panalangin basin pagsulay na sa imo. Apan si Abraham, amen, mipasa siya igsoon sa gitawag of test of prosperity. Pangtulong at test kita, hallelujah, gisulay siya igsoon sa test of patience. Kining painlo ba, ambot lang kaha, pila lagi ka makapasali. Eh, hangtod ka ron, kung ako, doon ko pasali pa yun. Amen, kining painlo. Kaya sila, kung ikaw ba na ko sa balay, Sister Sibel, kaya bawa na gini, ako ganahan na yung gusto sa suko. Inana ko igsoon, kumandir na ko. Di ko ganahan ng balik-balikon, di ko ganahan anak, labi na sa balay. Pero sa preaching, siyempre, di ko tama kung nagwinalihay. Pero sa balay, subo na ko, limpyuhin. Gusto nyo na ko malimpyo na yun. Di na ko magsubo pagbalik igsoon. Eh, gamay ka pasensya ba? Isa kayo makapasaan. Tinabit ako ng pastor na kampo. Ginoo! Tagay kong pailong! Karoon na yan! Tagay kong pailong! Ay, ampo ipalang mo, wala klaro ito. Wala pwede pa ngayon na pailong karoon na. Pailong, galing mo ito. Ayaw. Hallelujah! Kamay naman pa sa aning pailong. Sa'yo na ka nang pawaton ka pila ka tuig. Praise the Lord. Pila ka years siya nagbuhat sa saad sa Ginoo. Kita, nalawa ha? Pagatunan na ito, digit, kamay rin mo pasas pa ilok. Ang wali na ko, mabuti kayo sa kaupas, kaghan na kayo mamuyang. Diba? Kita ko kung mga wali na gusto na mapakpak ang mujis. Hallelujah! Lances sa dito, hallelujah. Amen. Patience. Labi na kita, mga Kristohano, ang daghan na turon, mga kaigsuunan. Kasagaran na ito, imang tanan.
Buat to kagsimbahan, murag ang pato. Uli, murag auto, murag kaisunan. Di ba? Pag mga to simbahan lang, murag pato. Pero tayo maabot mga kaisunan, mga dugaya. Garap pa uli ay, pamuhi na. Gamay nila man, wala niya. Uli, murag nag-auto. Sports car. Di pamutana sa kanang maestro ba? Dong, ano ba dong, naghibugi ko nimo dong, pero hindi lagi galit. Sukat pagi pagsugod, pero hindi lagi galit. Isa sir, ako gay pinakasayo mo mata. Ako'y pinakasayo mo lakaw. Padong sa eskwelahan. Ka! Isa sir, wala ka kita anak sa unahan sa eskwelahan. Dahil diri na sa ato sa eskwelahan. May nakabutang, slow down, school zone. Ikabuta ko diya, hinay gigay ko mo na maunahan ko nila. Nasa brand. Slow down man. Isa tungod na sa kung pagkamasinundanon. Slow down, di ko ikabot diya. Hinay-hinay, di ko mayo. Slow down, school zone. Praise the Lord. Yes, Lord, sad. So, gigay mga kaigsunan ang patient. Saran ka sa Diyos, panalanginan ka, pero ting. Muna yung gingon, tabang nila ka, kabangan na itong Ginoo, dugaya ba? Ay, ako tabang ang Ginoo, kasi... Praise the Lord. Matuman pa ba kani? Huwag lang. Naaray insaktong panahon sa kanang mga butang. Amen. Hulat lang. Naay panalangin nga para nimo. Basta para nimo, kaya na mailog sa uban. Hallelujah. Naay break mo nga para nimo. Basta para na nimo. Di na mailog sa uban. Ikson. Nagbuba yung sumadali. Imo magawat ang panalangin. Imo magawat ang kayuhan. Magbuba yung sumadali. Ang Diyos na nahatag sa iyang sakit. After the long years of waiting, Brother Larry, the last test is the last of pleasure. Amen. Hindi pleasure ba? Lisod kayong tao mo give up. Saan na pleasure ka ng kalipayan ba? Amen? Lisod. Kita ka nang enjoy kita tanawa ha? Ngayon lang sa social media. Ang social media is so on. Kung imo ning aninawon ba, imong analyze ng pagkayon. Grabe din makalingaw sa tao. Nga ni ang bata, bisig sa putong, anas jiho. Di man pirmi, pero kanang daghamig kubi-kubiyo na niya, magpurisyo. Pero sa pag-grabing hilak ka na, ibutan na mo sa sipon. Isa-isa din na sa kamay. Bata, malingaw. Kaya kita ka na, nigsoon, daligid ka itang, ganahan kita malingaw, di kita ganahan maboring. Amen? Oh, ang paborito na to, kaysa may mga paborito na to, ang paborito na to mga preacher ka na makalinaw. Grabe dito ang kuwang lagi, katawa hila ko ya. Grabe, balik-balik yun ang puta. Sabay tayo sa wali siya. Buta ka, limot ka. Basta limot tayo wali, grabe mo walis, pastor. Kung sabay verse, gamit siya. Ang buta ako, lakit sa pinagsuot. Murag sa book of Thomas man siguro doon na maoron. Amen. Malinaw ka. Sabihan si Abraham na fulfill na ang saad sa Diyos. Hallelujah. Kung ato ning aninawon, posibleng na-enjoy na ni siya sa iyang anak na si Isaac. Si Isaac ang miningan sa atong gitapik atong Domingo. Gitawag siya katawag. Amen. Hallelujah. Siguro si Isaac ang katawag. Kasuway na maghabuas batan. Mugot. Ha! Ha! Gaan yung bukas mo. Bawagi ganahan sa bata. Pero kinihingatawa ka. Paggawa siguro si isa ako. Ulit payag iso. Lima ka ng 99. Ang edad. Usa ka paggawas ni isa. Ang butang ko, gabako na baka ni kitaas-tangkas mo itong edad sa una. Pero buong-buong na gini. Oh, iba ka na magkukos ka baka mo. Nagkita, nagkataon ka doon. Adugay naman ako makita. Halok-halok lang gito ni Mayo. Amen? Abraham cherished Isaac every day. Iya gining gitaga ang importansya si Isaac. Iya gining gipangga pag-ayo
nahimo ning anak sa milagro, anak sa iyang pagkatigulang igsoon. Apan ang Diyos misuway kaniya murag lipay nagikain sa Abraham, murag gamay na ni panahon sa pag-ampo, murag lipay na kain sa siyang anak, murag wak na ni sa itay na kapag nagsulti na ko, namulong ang Diyos kang Abraham. Hallelujah, Abraham, Abraham, ihalad ang imong anak na pinalangga. Okay lang ang halad nga didikar. Gugmaman ni Jesus. Kita tanan mga born Christian nga mga bata ron, no? Nahalad mo gini. Pero kung ang halad nga sinulog, di lang pat yun. Sunugon. Sino ka na ikaw mapatay sa mga anak? Pat yun niya sunugon. Hallelujah. Aba si Abraham wala magladuha pagsulod sa Diyos. Siguro sa una ni Abraham, iyan ang nauna-huna ni Job. Ang Diyos naghatag, ang Diyos ang mubawi. Dalaygon ang ngalan sa ating buhi ng Diyos. Hallelujah. Si Abraham ang bigla na lingon, nibangon pagsayo igsoon, nagtungga sa sugnod, iyang ianda mga ilang masakyan. Hallelujah. O bibiyahe sila padulong. Hallelujah, sa lugar na iyang mahalaran igsoon sa iyang anak. O ang Biblia nagingon, sa niyang nakita na ang maong lugar mga igsoon nga halaran, at doon na siya giingnan ngayong mga sulugon, anhilang mo. Kaya mo at pumirang magsimba sa Diyos o mabalik karaon niya ang induha. We know that he is lying. Amen. Dili na duha ang mabalik. Kung imo mong basahon, dili pagsimba ang ilang atuon. Pero kung imo mong basahon, ang paghala di ay part sa pagsimba. Yes. Amen. Yes. Amen. At least you can give something to God. Amen. Pastor, wala ko'y kwarta, Pastor. Ang ako ganing dibuat, lakaw lagay ko sa simbahan. Kung wala man kay kwarta, sama sa dibasa sa imsi ganina, I urge you therefore, brethren, by the mercies of God, hallelujah, that ye present your bodies as a living sacrifice, holy unto God, which is your reasonable service. Gihangyo ko pa mga igsoon sa pagtugyan sa inyong mga lawas, ingon nga halad nga buhi, balaan ang ginampunan na mao'y kaidutan sa Diyos. Kung usawa mga kwataway kahalad, kung nakakatiil na masayaw, usay di man dako ang kwarta, gaya mong itabang sa mga pon, apanado na kay kusog, may paghamit sa Ginoo. Just do it, just give it to the Lord. Kaya ang Diyos nangita sa halad. Walay tao nga miadto sa una sa templo o bisan pa man sa tabernakulo nga way dala. Read your Bible. Walay tao nga moadto sa templo sa tinuigbak nga paghalad o sa binulan o sa sinimana bakang paghalad, moadto sa tabernakulo sa tigumanan nga way dala. It's either karnero, it's either baka, o unsa ay ilang mahalad ngadto sa Diyos. Hello? Mao na ang usahay mga pastor ma-misinterpret. Kaya na ay, naang kwarta, pahalad man. Asa man ay way, asa man ay rupundukang way involved na kwarta. Tayang! Amen. Bisa na rin mga tukag patay. Mauwaw kag di ka mo limos. Magkakapatay naman tayo, tagaan nga po kwarta. Sige na lang. Praise the Lord. Kaya wag ganin, wag ang putang ni palita sa sima ni, o ang putang ni kawata sa sima ni drums. Amen. Ang putang sa Ayala baka ni, o sa Iskin baka ni, sa Robinson baka ni, ipalit. Di ni siya pwede magpasan kung laro bakit mga kaigsunan, bukuro ni sa mga buwan dyan. Amen. Gigamit kwarta. Amen. Kita pag na madunggan ako nga. May mga taga kwarta, tingkab din dunggan pa. Hindi pa, oy.
Pero ngayon, kamoy mo hatag kwarta. Nakakwarta ng mga tawhan. Hello! Di ba? Pag hinabang, abisan pag maghapon o pila. Ay, hinabang na ko na. Sa asas mo naman yung pila na. Ginoy, may problema na wala na hinabang. Kung sa mga year na niyoso ang inifit, nga, Yolanda, bagong Yolanda. wala pa siguro na, sa una pa yun. Nga, murag, 2000 namang mga nakapasyod na basta kay sa Manila ako dili mga 17 years old pa to. 2005. Oh, mga inana. 2003. Abi niya isuod ka suway kung pila puti dugaya gid. Sa yus munta. Murag hangtod na upuhan hapnan na to. Unya ang imong ang imong i-release sa imo 3 kilos o 1 kilo kada usa. Ang akong kauban, ang among igagaw. Ako ni pila pag una. Layo pa ako pila, pero tinaas sa pila lagi ito sa buwan. Pila ko. At mutik, pila itong kilo ito, dako pa. Di ko kuha. Kasi aron kay kurang. Bisa nga? Puli sa diri. Kuya kay, mga 5 na lang katao, usak ko. Di nga nang tagal ko, sayang. Malapit ka na sa pila o, malapit ka na sa ano. Hindi, ako'y pupuli dito. Magsisiyar siya, ako pupuli dito. Agoy! O, itang kasama, ano? Eh, pupuli ako dito. Aalis siya, pupuli ako. Agoy! Praise the Lord. Uli. Hallelujah. Ay, papauli. Nasa nagali ko? Ako man ang habot mo. Kay bangon ako. O, kalima. Siyapos ka! Amen. Hindi ka So, tumahatan pa sa bangatan. Di basta-basta. Pag kita na isulayon, aning paghatag. Labi na mga butang atong ikalipay. Kung yan mo ay ihatag. Okay na naman. Andito na kayo na to. Gamit o di ko kayo na to panggaan. Pero ka nang pangayukon sa imo ng imong ginatagag halaga. Men, apa si Abraham wala magdodo. You know, kung yun yung pangayon, ilista na ni mong daghan. Ingon sa pastor, ayaw mo paghatag. When it comes to financial, ayaw ko na mo paghatag kung wala mo expectation na return. Ihanin ingon ha? Ayaw ko na mo paghatag, sabi na sa church, ayaw ko na mo paghatag, diha sa basket or sa man, nga wala ko mag-expect na picture out kung sa return. Nga naman, ingon siya, ang Diyos di na kamaong mangutang. The more ka muhatag, the more ka hatagan. Yes, that's right, amen! Lord. Muhatag kag 20. Lord, para ni sa akong promotion sa akong trabaho. Muhatag kag 100. Lord, para ni sa akong negosyo. Nga naman nakita na sa Diyos ang imong paghatag igsuon. O the more ka muhatag yun ang Biblia, siksik, liglig, at umaapaw na mga pagpapala. Hallelujah! Tapang nagita sa bulaton sa Diyos. Kaya ang Diyos, He is the God of multiplication. The God, hallelujah, whom we serve is the God of multiplication. Dili lang sa addition, apaning multiply sa Diyos ang panalangin na imong gihatag igsuon. Nabawal pa niya ang Diyos sa bangko. Amen. Ang bangko pila itubo Sister Jennifer. 3% pa siguro na every trimester ba? Kung mag-time deposit pa ka sa may tawagan. Tubuan po kamay gayo. Di ba? Mura na tag-25 centavo siguro eh. Kada semana ang matubo ang imong kwartang imutang sa bangko. Pero imutang sa ministry. Amen. Praise God. Ibutang sa ministry. Naay ba nag-asawa, igsoon. Sila na ko pangalan. Kaya na siguro ni silang Brother Romney ko si Sister Jennifer. Dito sa Manila, igsoon. Samtang bago pastor ng alagad sa Ginoo, every time nga ni mga Bible studies, mga ministry, na ay mga buluhaton, di igid ni, hallelujah, kining mag-asawa mo, no absent igsoon. Niabot ang panahon, hallelujah, pag
lakaw ko na sila padung dito sa simbahan, sa Bible study. Mayroon ko na sila. Hallelujah. Time will come. Tagaan at tas ginuog sakyanan. Mayroon ko na asawa, nagkatawan nila asawa. Apan kining laki, so grabe ka positibo. Hallelujah. Time will come. Tagaan nila lagi tas ginuog anak ng mga butang. Hatag lang din sila suporta sa ministry Igsoon. May abot ang panahon. Hallelujah. Na alam ni hatag kanila dito sa ilang balaya. Sinulod og sobre kung ako masayo Igsoon. Kantidad sa kwarta nga dako Igsoon. O dito sa nakasugod sa negosyo Igsoon. O hangtod karon gipanalanginan sila sa Ginoo. Hallelujah. Nga naman maging hagod man sila. Diha sa Diyos. Diha si Santos Pablo. Ang ating pagpangabudlay di ini makawang ating bangan sa Ginoo. Hallelujah. Ang sabay na hatag o nahimo nimo ating bangan sa Ginoo. I-expect na dako at maghawa ating bangan sa Ginoo. Clap your hands to the Lord. One more time. Hallelujah. Isulay sa iyang kalipay. Apan wa magdumili si Abraham sa paghatag sa gipangayo sa listen. Daghan mo di matiman-an na ningawali pero timan-i. God tests us for primary reasons. Mao ni mga pangunang rason o hinungdan nganong sulayon kita sa Dios. Now listen to me very close. First, it's an opportunity for God to prove Himself to us. Higayon ni sa Ginoo nga iyang pamatud-an unsay kaya niyang mabuhat alang kanato. Amen. Hello. Amen. Kung sulayon kag sakit, dira di mo mailhan nga ang Diyos siya di ay ang mang-aano. Yes, Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Second one, it's an opportunity for us to prove ourselves to God. Amen. Kahigayunan sa Diyos nga iyang pamatud-an ang iyang makaya binhi ka na ko. O maupunin panahon na nga itong pamatud-an nga ito sa Diyos kung unsa na ito kayang buhaton tungod alam kanina. Hello? Amen. Sa ilang mga panaw sa unang panahon, from Egypt, Igsoon, ang purpose ng Diyos sa Diyos nga si Paraon iyang gitagaag kahi nga kasing-kasing kaya nga ng Diyos aron makita nila unsa kagamahanan ang akong tinuyhan nga bukton aron makita sa Ehipto na ako lang ang naginusarang Diyos o nga na ilain pa nga Diyos. Hallelujah. Igsoon ang igana sa matang sirkumstansya nimo at unay kamabukto ng Diyos sa matang problema nimo nagpamatuo ng Diyos na may problema na niya kayang solusyonan sa matang pagsulay sa imong kinabuhi ang Diyos magpakita ang sa kalamdaman. Kadali na ko niisbitan. Usa nga verse. But my God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. Ngano ni gamit man si Paul o but my God? Diba? Ang akong Diyos. Diba insulto kayo sa tuwa? Anong huwag man siya may gamit? Akong Diyos. But my God shall supply all of your needs. Amen. Bago ka bantay? Ingo si Pablo, but my God. I don't know about your God, but my God. Ako na ba matudan ngayong gisupply ang tanang mga butang. Ayon tong sa pag-ila ninyo sa inyong Diyos, apan ang alam kang Santos Pablo, ako nang napamatudan, proven and tested. Sa panahon na nag-iisod ko, na ang Diyos na nag-supply. Sa panahon na gigutom ko, na ang Diyos na nagtagana sa akong pagkaon. Sa panahon, hallelujah, na walang-wala ko, ako napamatudan ng akong Diyos, hallelujah. Hallelujah, siya ang nag-supply sa tanang mga
usara tag Diyos. Amen. Pero nailayan tag pag-ila sa Diyos. Yes, that's right. Amen. That's reality. Amen. Yes. Usara tag Diyos. Yes. Kasi pangutan na yung mga tao sa nasa, kasi kung sa reliyon. Kasi Diyos, usara. Lain-lain na klases pagsimba. Unity of Arnold. Yes, tananta mo yun. I know God. But the question is, at what level do you know God? Asa mo level? Hello? Sa level ra ba sa panahon sa kadasig, nakaila ka na kay Diyos? Sa level ra ba sa panahon sa kadagaya, nakaila ka na kay Diyos? O sa kananbang sitwasyon? Mula si David, nagsulat siya, I will bless the Lord at all times. May pugas, walay pugas, atong daigo ng Diyos. Malipalo na, o magmanala na, atong daigo ng Diyos. Hallelujah! Namas kawan ako ng kanagaya, atong daigo ng Diyos. Hallelujah! Sa panahon, atong daigo ng Diyos. Hallelujah! One more time, clap your hands to the Lord. And worship the Lord. Hallelujah! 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 Panahon nato ni nga itong ipakita sa Diyos kung unsay kaya natong ihatag sa Ginoo. God will go after anything that you trust in more than Him until you put it on the altar. Sunod-sunuron gina sa Diyos sa mga butang na maglisod kag hatag. Kaya ka na mga butang ay mong gisalikan na papasin mo pagsalig sa Diyos. Ma-attract ang Diyos anak. Mga butang mo hinungganin mo na dili ka makasulti sa Diyos. Di ba ka di ka makahatag ng mga panahon sa Diyos? Ang Diyos mo na iyang ganahan. Hangtod ka ng butang ay mong mahatag o mahalad ngadto sa halaga. As a pastor, gusto na ko ning i-ask a question. What and who is your Isaac? Kinsa man ang imong Isaac sa kinabuhi? Pastor, wamang ko yung anak ng Isaac, wamang ko yung inanak ng Isaac. No. What I mean is, usap ni mga butang ay mong gitagag yung importansya. Malisod kayo mong ihatag sa Diyos. Hallelujah. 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 Yes. Praise God. Hallelujah. So ngayon gina sa Diyos na kuhaon ang imong pagsanod mabutang diha kanina. Trust in the Lord with all of your heart and lean not in your own understanding. It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Pinuno ang mga tao mo salig sa tao. Di gusto ang Diyos na masalig pagbahandi. Di gusto ang Diyos na nabasata. Di gusto ang Diyos na masalig pa sa atong abilidad. Di gusto ang Diyos na masalig na isip ka tao. Ang gusto sa Diyos na masalig na kaniya. Wala mo sa iyang kuwaon. Ang alamutan natong disaligan. Ang mga tao na nagtuo ka na inong higala. Iyang hinong kaaway. Ang nakamatang masalig. Dili sa tao. Kundi ngadto sa Diyos. O saan nandito sa Diyos. Ang mga butang, hallelujah. Na makapasakit kanino. Parang di ka makamaw masalig kanina. Hallelujah. Di ka makamaw. Siya di ay, ang importante na maupa sa mga butang. Siya di ay, ang mas lamang bililhod na maupa sa mga butang na nagkalimutan. Siya di ay, ang pinaka-importante na maupa sa mga butang na atong maangkot. Pinakalimutan. Down to my conclusion. Dapat nagang points dire pero dire ko matapos. Ibilin ni Abraham ang iyang mga sulugoon o sila duha ni Isaac ni Adto sa bungtod sa muraya. Ang Biblia na gihon
Nasabihan, nag-andam na siya sa mga halaran. Iyang gihigtan si Isaac. Well, listen. Never kang makabasa na si Isaac nangutana kang Abraham. Walay tingog si Isaac sa dihang. Gihigtan na siya aron pati. Praise God. Inanya ka masinundan sa anak sa iyong anak. Kung sa dihang, ibakyaw na siya sa iyong kamay. Sa diyang padung na siya pagkuha sa punyal. Sa diyang nialsa na siya sa iyang kamot anong patyo ng iyang anak. Adunay tingog sa anghel. Gikan sa langit gamingon. Abraham, ayaw pagbakyawa ang imong kamot sa pagbuhat sa bisan unsa sa imong kamot. Awaro, ano man sa inyo sa anghel sa paglakaw pa nila nga okay na Abraham, nakita na nato ang imong kasing-kasing. Meron dito pa maging sa pagbakyaw na sa kamot. Di kaabot o sa kaminuto ang pagdunggab sa tao. Hello? Amen. O kita'y pa-analyze sa Jennifer, late na kayo. But God is always on time. Yes. Magkaingon ka, Lord, maragwanay paglaong. Hey, hey, hey! Ang